Okay, good morning, good morning, good morning, good morning. Nandito naman ang inyong lingkod, si Pastor Armando S. Montero. Welcome to my FB page na YouTube channel. O, salamat sa Ginoo sa mayong panglawas nga gihatag sa Ginoo nining takta karon sa sayo sa kabuntagon. Pitsa 18 sa bulan sa Marso, 2025. Shout out sa tanan nga mga kaigsunan na Luzon, Visayas, na Mindanao. So atong ipadayon na nausab atong nabiyaan nga subject, the scriptural baptism, o nini nga punto narata sa ikatulong bahin, part 3 sa moong pagtuon, o nini nga adlaw ato na ni nga matapos ang kinatibuk-an gayud nga pagtuon na to sa scriptural baptism. Mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, usbon na ko, mayang buntag nga na kaninyo, o ginaot nga nakatune in sab ang inyong mga cellphone, ang mga gadget alang sa pagpadayon sa atong pagtuon. Ang atong i-take up karon ang mga obligasyon human sa bautismo. So, number 1, magkinabuhi sa bag-o nga kinabuhi. Sumuo ni ang mga obligasyon mga kaigsunan. Sa diin ang tao humana na kabaton o scriptural baptism. Matod pa sa Roma 6:4, busa kita gilubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, aron nga maingon nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya samahan sa ingon niini kita usab magagawi diha sa bag-o nga kinabuhi. Praise the Lord mga kaigsunan. Laygo ng Dios sa iyang mga pulong. So mao gini ang pagahimuon sa usa ka tawo nga human siya nakabaton og sinina, metaphor nga sinina ug metaphor wedding, og kinahanglan nga magtinarong siya aron nga ma-maintain ang iyang sinina nga dili kini mahugawan o dili kini mahubo mga kaigsunan. Episo 2:10 matud pa dinhi, kay kita iyang mga binuhat hinimo diha kang Kristo Jesus ngadto sa mga maayong binuhatan nga gikatudlo na daan sa Dios nga niana kita magagawi diha kanila. So kining mga maayong binuhatan mga kaigsunan, buhat kini sa grasya, no? Dili gyapon ni ato ang sarili, no? Anong magsimba na ta, nganong himo na ta og matarong tungod kaya buhat na sa grasya higala igsuon. Dili na naato, no? Og gusto sa Ginoo nga musubay lang ta sa moong lagda gidiin gilatid sa Ginoo diha sa ato ang katubangan. Ang mga obligasyon human sa bautismo, number 2, ang paglahutay sa pagsimba. Mao ni kaduha nga obligasyon human na bautismohan, paglahutay sa pagsimba. Matod pa sa Acts 2:42, og sila may padayon nga malig-on sa pagpaminaw sa doktrina sa mga apostol o sa pagpakig-ambitay uban kanila o sa pagpikas-pikas sa tinapay og sa mga pag-ampo. So mao ni ang gihimo sa una nga mga katawhan sa Ginoo, no? Ikan sa mga apostoles hantod sa 1st century hantod karon 20th century na ta mga kaigsunan, mao gina nga magpadayon, no, sa pagsimba. Dili gyud moundang sa pagsimba, no? Ay dugang pang pasahay sa Biblia, og sila sa pagpadayon kanunay naghiusa didto sa templo og sa pagpikas-pikas sa tinapay sa ilahang kabalayan na nagpangaon nga binuyugan sa kasadya og kayano sa kasing-kasing. So mao na mga kaigsunan, mga padayon ngayon sa pagfellowship diha sa mga kaigsuonan. Ang Hebrews chapter 10 verse 25 nag-ingon, sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa ginabuhat sa pipila, kundili sa
tambag sa usag usa o ilabi na gayod sa makita ninyo nga ang adlaw naga kahiduol na. So mo na purpose mga kaigsunan nga magpadayon kita sa pagsimba. Clear ang mga pagsimba Ginoo, mga kaigsunan, o ang minakasala o kanang gitawag unpardonable sin kung dili na ka musimba, no, o nay dahong sala sa mga humanan na bautismuhan, unya nasayod na sa kamatuoran, gituyo nila nga dili sila mo padayon. So dugang pa mga kaigsunan, ikatulo ang pag-abag sa buluhaton sa Ginoo. Mo na ikatulo nga obligasyon human sa bautismo. Namatod pa din sa Mateo 22 bersikulo 21, sila mitubag nga nag-ingon kang Caesar og siya miingon kanila, nan bayre ninyo si Caesar sa mga butang nga iya ni Caesar og ang Dios sa mga butang nga iya sa Dios. So mao kini mga kaigsunan, mo na nga tahod ta sa balaod diri sa kalibutan kay ihagya po na sa Ginoo, nga nang mabasa nato na sa Roma 13, o magbuhis ta, magtax ta, o mao na ang bahin, no, nga din diri sa kalibutan nga atong gipuy-an, og maghatag puta og ikapulo ngadto diha sa simbahan nga iha sa Ginoo. So klaro kay na mga kaigsunan. Dayon ta 2 Corinthians 8:8, ako nagasulti ini dili ingon nga sugo kundi ingon sa pagpamatuod pinaagi sa pagkamasinag masinang kamuton sa uban o sa pagpamatuod sa pagkatinuod sa inyong gugma. So mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, ang tithes of offering nga diin mo'y financial matter sa simbahan, gikan pa ni sa kang Abraham, wala pa'y kasuguan, voluntarily ni Abraham nga iyang ihatag ang 10% offering, o pag-abot kay Moses nahimo na kining obligasyon, o sa pagkahuman nga Moses diha na sa grasya, diha na kang Kristo, ang padayon gyapon kini, no, diin mao gyapon ni financial nga pamaagi sa simbahan, dili magkayo-kayo sa mga dili membro, dili magkayo-kayo sa mga sa politika, tungod kay naay mga pamaagi ang Dios pag gather sa mga blessing diin gikan gyud sa Ginoo nga mga panalangin. Mo na base na sa gugma, no, maghatag ta ikapulo base sa gugma, offering, mga pledges, gidahang gibase na sa gugma, no. Na ato makita din mga kaigsunan. So padayon ta 2 Corinthians 8:24, busa ipakita kini ngadto kanila og sa atubangan sa kaiglesiyanan ang pagpamatuod sa inyong gugma og sa among pagpasigarbo tungod kaninyo. So mao na mga kaigsunan nga nanglan ang human na bautismo, doon na siya obligasyon diha sa mga buluhaton sa Ginoo, mag-participate siya, o physically wala siya dinha, pero iya kining ang iyang paghatag support financial nga bahin, so kabahin gyapon siya sa buluhaton sa Ginoo, no. So muna mga kaigsunan, Galatians 6:2, magyayungay kamo sa mga kabug-at sa usa-usa o sa ingon ni ana tumana ang kasuguan ni Kristo. So mo na kasuguan sa atong Ginoo nga mo si Ginoo sa Kristo, magpadayon sa pagsimba, himuon ang mga obligasyon diha sa simbahan, o dili mo undang sa pagsimba o sa financial nga bahin, ihatag gayud ang para sa Ginoo. Ikaupat, ang mga obligasyon human sa bautismo. Number 4, ang pagbarog, batok sa mga pagsulay sa imong kaligon. Sumubarog kita mga kaigsunan. Atong pa sa unang Korinto 12, busa siya nga nagadahom nga maayo niyang pagkabarog, magbantay basig mapukan siya. So
dinhi sa kalibutan na napata sa moong arena nga sa pagigbatok sa sala mga kaigsunan, og daghan kayo dining mga maninintal mo na dili nato kagarantiya nga permentita nga ligon, no? So sa time nga ligon ta, magmatngon pud ta nga dili ta mapukan. So mao gani na nga dili ta manghusga, kay aron di po ta husgahan nya mo gay po nang dili ta manaway muna mga kaigsunan, no? So ang no, wala pa'y kining gitawag stable nga status nimo nato dinhi, mahitabo lang na kung maalisda na ning ato ang masalanong lawas. Dugang pa si Peter 3:17, busa kamo mga hinigugma sa nasayran na ninyong daan kining mga budanga, magbantay usab kamo tingali unya nga sa madaldal kamo sa kasaypanan sa mga taong daotan, mga hulog kamo gikan sa inyong kaugalingon kalig-on. So grabing pasidaan mga kaigsunan gikan pa ni sa first century. Si Pedro nagpasidaan, si Pablo. Dugang pa Proverbs 3:5, sumalig ka sa Ginoo sa bukos mo kasing-kasing ug ayaw pagsalig sa imong kaugalingong sa labutan. Yes. Verse 6, sa tanan nimong mga dalan ilha siya og siya magamando sa imong mga alagyanan. Ay kung wala man gud ang grasya sa Ginoo, wa magitay mahimo igalaigson. So sa Ginoo gini siya tanan. Og dugang pa ang mga obligasyon human sa bautismo, ikalima ang pagmatngon nga dili mahubo ang iyahang sinina aron dili makita ang iyahang kahubo, ingon man dili mahugawan ang iyahang sinina aron dili siya maulawan. Now dinhi sa Biblia kanunay kining gi-remind, kanunay kaning gipahinumdom mga kaigsunan. Revelation 16:15, tanawa muanhi ako ingon sa kawatan, bulahan siya nga nagatukaw og nagabantay sa iyang mga bisti aron dili siya magalakaw nga hubo og makita nila ang iyang pagkamakaulaw. You see? So sa Revelation kuana nanay mga precaution, nanay mga kaning gitawag nga warning, nanay pagpahinumdom o ngani dinhi hapit gyud natagak ang Laodicea higalaigson sa Revelation 3:14-21. May ngani ay nakabawi o wala natanggal naisip nga iglesia. So sa panahon na sa first century o sa second century nga mga kaiglesianan gipractice na gyud ang law of cleansing po nila. Ngano nga pakinabuhian man sa Dios ang maayong binuhatan sa karnero nga luwas naman sila. Number 1, aron sa pagkategorya sa karnero sa ingon niini. Diri bulawan 100%. Di na mugawas sa syudad, no? So mao ni ang nakadaog mga kaigsunan na kategorya po ni sa tulo ka bahin o atong unahon ang most outstanding nga karnero nga nakadaog 100% kina siya o dili na siya mugawas sa syudad. Dara sa diha na retain siya, no? Kaduhang Korinto 5:10, kay kitang tanan kinahanglan na mga tubang sa hukmanan ni Kristo aron ang matag usa makadawat sa mga butang nga nabuhat diha sa iyang lawas sumala sa iyang nahimo, maayo ba kini o daotan? So sa pangatubang nato sa hukmanan ni Kristo, ihatang tagaan og tariya, no? Basis ato ang mga binuhatan, naay nakakuha og 100%, so dili na siya mogawas sa syudad, ma-retain siya. O Revelation 3:12, kaniya nga madaugon akong pagahimuon nga haligi diha sa templo sa akong Dios. So dili gid siya mogawas-gawas, nara sa diha, no? Haligi go, no? Og dili na siya magagula niini. Klaro, di siya magula. Og igasulat ko diha kaniya
kaniya ang ngalan sa akong Dios, og sa ngalan sa siyudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga nanaog gikan sa langit gikan sa akong Dios, og akong isulat diha kaniya ang akong bag-o nga ngalan. So grabe ning 100% mga kaigsunan. Naara sa siyudad, ug dili na siya mo gawas-gawas o pangyud, no? Dating haya-haya, no? Muna nga magkagot ang makakita nasa gawas, magkagot sa pagmahay, no? Padayon ta, ngano nga pakinabuhian man sa Dios ang maayong binuhatan sa karnero nga luwas, aron sa pagkategorya sa karnero sa ingon ini, letter B, sa lapi 60%. Makuha sa mga abot, mukuha sa mga abot gikan sa kanasuran ngadto sa sulod sa syudad. So mao ni ang kining gitawag nga tariya o responsibility sa 60%, mukuha sa mga abot gikan sa kanasuran. So mugawas ni mga kaigsunan, no? Revelation 21:24, ug ang mga kanasuran kanila nga mga niluwas na nagpanglakaw sa kahayag niini, og ang mga hari sa yuta managdala sa ilahang himaya og dungog ngadto sa sulod niini. So ang 60% nga nakahit siya 60% sa iyahang kanang gitawag nga rating. So maggawa siya, no? Og siya ang magdala sa dungog ug himaya gikan sa mga kanasuran nga luwas. So mo na mga kaigsuanan to makita. Ag ikatulo, adugang pang bersikulo, og ang ihang mga pultahan dili gayod pagasirhan sa maadlaw kay wala nay gabi dito. So mo na mga kaigsuanan sa for eternity ni nani, no? Nga dayo na nga sit up sa gingharian nga ang espesyal nga katawhan kauban sa paghari ni Kristo o sa Dios, o ang mga unfaithful atong igo lang na luwas sa pagkaimpernohanon na sa gawas sa syudad. Revelation 21:26, og ilang pagadad-on ang himaya ug dungog sa kanasuran ngadto sa sulod niini. So mao ni ang buluhaton sa mga nakahit sa 60% nga qualified nga maghari uban ni Kristo. Sila ra ang makasulod, pero ang katong ilahang giharian di gyud taon kasulod, no? Aron sa pagkategorya sa karnero ingon ini, so letter C kay ganiha, letter A 100% no bulawan, unya letter B nag-represent sa silver 60%, kining batong hamili igo ra ginay nakapasar, no? Kaya ang rating sa atong Ginoo 30, 60, 100%, pero walay mangiskwela, no? Naghang nangundang, nga gamay ra man tang grado sa secular, tinaghanan mo eskwela kay 75% ang passing, simbahan 30 ra man ta, no? So ang ilahang matungdanan muhari sa luwas nga kanasuran og maghatod sa mga abot ngadto sa pultahan sa syudad. So mao ni mga kaigsunan, no? Nakapasar mo na ang ilahang pagahimuon, og siya nga nagamadaugon og nagatuman sa akong mga buhat hangtod sa katapusan, nga na kaniya igahatag ko ang kagahom ibabaw sa kanasuran. You see? Dugang pa og ihang pagharian sila pinaagig ulisi nga putaw nga magadugmok kanila sumala sa mga kulon nga pagadugmukon maingon sa panggahom nga nadawat ko gikan sa akong amahan. So kuyaw ni mga kaigsunan, ng igo lang yun na luwas, na igo lang yun naka qualified sa kingharian kay magsulod gawas ni tapos maghari sa kanasuran ug naan ni siya kanang rod of iron nga pagadadon, no? So
ano naan siya rad ug ayon basig monokol siguro ni mga hansib, no. So muna mga kaigsunan, ato makita din sa sit up sa kingdom sa ito ang Ginoo mo na nga gusto sa Ginoo nga iwali, ipasabot, tun-an kay ang gisugo sa iglesia ang maayong balita kayo sa kingharian. So mo na maayong balita unya na atay mga ranggo unya dili na ta sama sa ining ordinaryo, no? Kay superman na unya ta someday kung makadaog ta, no? Revelation 21:24 ug ang mga kanasuran kanila nga mga niluwas managpanlakaw sa kahayag niini ug ang mga hari sa yuta managdala sa ilang himaya ug dungog ngadto sa sulod niini. So naay magsulod gawas nga hari ug naapoy hari nakapasal sa maging hari uban ni Kristo nga mag-retain lang officer lagi, no, diya sa kingharian, naalang sa kingharian. So katong mga bata nga namatay nga wala kanang inosente pa, no, wala pa nakaabot sa age of accountability, so kanang doorkeeper na sa gingharian, no, nga doorkeeper na kay aberto man sa ilaha ang gingharian alang sa mga bata. Pero kung hamtong nao niya nidagan sa lumbang Kristohanon, matutom kay siya o 100% yang nahit mura po siya bata kay maritain gyapon diha sa gingharian. So muna mga kaigsunan atong mga pagtuon, ang Dios magapanalangin kana atong tanan sa atong pagtuon unta kung inyo kining isubaybayan o na-bless ang inyong mga nagkasing-kasing, magkita-kita ay na unya ta sa gingharian someday kung kita magmadaogon mga kaigsunan. So ayaw kalimot sa pag like o pag-share, pag-subscribe sa akong YouTube channel o hanggang sa muli magkita-kits tayo mga kaigsunan o God bless your heart. Bye-bye.